Dinikid sa to probinsya sa Davao del Sur mga igala sa wala pa day tourism officer. Murag wa na to nabati nga wa day tay tourism officer ba kay naman si Congresswoman Kagas, no? Mao'y murag nahimong Congresswoman at the same time tourism officer ngano man mao may sige hunahunag unsay maayo para sa tourism sa to probinsya sa Davao del Sur. Pagpanindot sa mga turismo, pagbutang og mga kalsada para dali ra kay access sa mga lugar. Kapatagan lang daan ang katong proyekto din ha nga padayon gyapon gitrabaho ang katong Mount Apo Agri Ecotourism Park. Kapatagan at bang sa Barangay Hall. Kung mahuman na din ha sigurado. Ang Pasig Islet mo na nga mga ginadayuhan karon di lang kay sa mga taga Santa Cruz, di lang kay sa mga taga Davao del Sur, gawas sa Davao del Sur ang mga bisita nga mulaag musuroy dinha sa Pasig Islet nga naa sa Bato Santa Cruz. Liga siya sa mga kagas. For your information lang. Pero kabalo naman mo na. Sa personal ni Congresswoman Kagas, kung makaadto mo, makasuroy mo din ha, usap po na sa mahulog nga dayuhanan o suruyanan sa mga tao. Kanang iyahang Bulacan, Villa Mercedes Park, diha sa Kapatagan gihapon. Karon kay nang labong ng mga bulak, mga imported nga mga bulak, atong hilig og bulak na malingaw gyud mo. Mawala yun ang inyong problema. Mugaan yun yung paminaw kay piting ko puwa sa mga bulak dito. Nang labong na. Buhi kaya mga bulak na naghan ng mga bulak, mga imported yung mga bulak. May mga bulak dito ng lami kay sa mata. May mga bulak dito mga bay nga kanabitong karon pa kakakita, ang anang purma, ang anang kulor, pero ninduta. Ma-experience ninyo na akong gisulti kung kamo mo'y makadto dito mismo sa Villa Mercedes Park. Di ba siguro na yung kompletong pangalan, pero basta na kay Villa Mercedes, katong Bulacan ni Congresswoman Kagas. Sa lamang na sa mga daghan kayo nga mga proyektong pangturismo nga gipaningkamutan sa administrasyon, especially ni Congresswoman Didi Kagas. Napa kanang Holy Land. Di man sa gobyerno na, kang Congresswoman Kagas man ang personal, pero open sa tanan. No? Of course, inyong tumanon ang pagdistansya, no? Ang minimum protocols para makalikay sa COVID-19 sa mga bisita dito. Nang labong na po ang mga bulak dito ang kipang tanom ni Congresswoman Kagas. Gwapo na kay tanawon sa mut nagkanindot ang Holy Land sa Bansalan. Ginadayuhan na, makita na to na sa Facebook nga nanay mga daghan ang mga nangadto dito, muhapit, magpa-picture, magampo sa Holy Land. Ang pinakabag-o kanang kuan, pagpa-repair sa Davao del Sur Olympic size swimming pool para manggapo na sa turismo. Naman tayo bag-on tourism officer karon, hayahay kay na kay dili na siya mahago kay nanay na sugdan, no, si Ma'am Didi Kagas. Muduso na lang siya. Igo na lang siya muduso. Kung sa sinugnod pa na wa na muduso na lang ka kay kalayo naman daan. Napay sa likod anang likod anang Olympic size swimming pool nga pa-repair ni Congresswoman Kagas, ipangitaan og budget para ma-repair na. Sa likod ana o sa kilid ana, kilid ba? Likod ana ang atuang Davao del Sur Capitol Tennis Court. Kana ang pinakagwapo nga tennis court siguro sa tibuok Region 11, no? Di ko sure pero murag sa mga nabalitaan na to, murag mao na pinakanindot nga was ko bag-o. Gwapo gyud kayo, no, based sa mga istorya sa mga tennis player. Naanataan na dinha sa Davao del Sur Sports Complex. So
murag ako na siya tan-awon din ha. Inigsulod nimo Davao del Sur Coliseum. Ang garbo kay nga Coliseum. Ang kilid ana grandstand. Sunod ang katunang Olympic size swimming pool. Kanya ang pinakakilid na gyud mao na ang Davao del Sur Capitol tennis court. Pohon-pohon og mawala ng COVID, magpadula na ang sigurado magpadula na si Governor Cagas ana dagsaon na punta og mga turismo. Sa PBA lang daan mga bay no. Bugtong kining administrasyon na lamang ang kanang dunagyoy panlantaw sa panggobyerno aning turismo. Usa na din ha ang pagpadula sa Philippine Basketball Association kon PBA. Di ba? Kapila na nagpadulag PBA din he. Unsa ang resulta? Naay mga nagbash ana, of course katong mga anti-kagas, katong mga taga-pikas partido na walay lain trabaho kundi laging pinupuna yung mga ginagawa ng mga kagas dito sa Davao del Sur. Pero dili ka na ang ato ang tan-aon. Unsa man yung resulta sa pinakaunang padula sa PBA dinhi sa probinsya sa Davao del Sur. Kung dili maayo ang resulta, dili unta madungagag ikaduha. Na ikatulo man hinoon, na ikaupat pa, hantod ikapila na. Kapadula ang PBA gi-invite ni ining administrasyon na lang ang PBA dinha sa atong Coliseum. Ganahan po kay modula ang mga PBA players or ang commissioner, ganahan kay sila dinha sa ato ang Coliseum modula kay standard kaayo, pasado kay si standard ang ato ang Coliseum. So unsa may resulta kung magpadula ang ato ang provincial government? Perting ninduta nga naman. Wala pa kita kasuway og padulag PBA diha nga dili mahurot ang ticket. Wala pa kita kasuway nga nagpadula ang administrasyong kagas ug PBA dinhi sa atong probinsya sa Davao del Sur nga dili mag-awas-awas ang Coliseum. Buot pasabot, maayo kini sa turismo. Sa mga ticket mga higala nga na namalit, kadaghanan o halos katunga sa mga ticket nga gipangpalit gikan sa managlahing lugar, dili taga Davao del Sur. So nag-spend sila kwarta, gisulod nila din sa tuang probinsya sa Davao del Sur, namalit sila mga unsay gipamalit nila, nag-hotel sila din he, samot nagmanaghan na gyud ang atong mga hotel din he. Musunod man na. Tungod kay gipakusgan sa tuang Kapitolyo, sa pamilyang kagas ang turismo dinhi sa atong lalawigan, musunod na ng mga investors, musunod na ng kanang mga maghimo og mga hotel, managhan na ni mga building diri, mga hotel. Kay kabalo sila daghan ng mga tao, manglaag aning lugara. Tungod kay daghag kalaagan. Ang PBA posible na sunod kung naanay mga dugol o nindot ni gid kaayo nga mga hotel din he, managhan na. Di na sila maghotel sa Davao City kung manula sila diri sa Davao del Sur, diri na sa ato. Ing ana yun na, diha yun na maabot. Tungod kay gipakusgan karon ang turismo. Gawas nga giunhan na ni Congresswoman Cagas, ibutangan na po ni Governor Cagas og tourism officer ang atong probinsya nga maoy muduso kaabag ni Ma'am Didi para sa pagpanindot sa turismo sa atong probinsya. Ang PBA malagmit kung walay COVID, mahitabo na pud na. Naatol na magud pod niya kanang hilig kay basketball ni si Vice Governor. Daghag mga amigo nga mga PBA players mo na nga. Di ba si Scottie Thompson nakadula na diha kapila na. Kauban ni Vice og basketball practice. Muna inig gusto nag padulaon diri ang kanang Hinebra San Miguel, dula gina. Diri guna dulaon. Kung dili pa na epektibo nga pang turismo,
Hindi, wa ko tayo mananaw, ana. Hurot-hurot man gani ang tiket. Ang uban, dili pa taga Davao del Sur ang mananaw. So, nailhan ang Davao del Sur. So, madugay sa madali, ang atong probinsya sa Davao del Sur, pwede hiingnon na tog, murag, himuon na tong, murag, mini Cebu. Ipitin daghanang turismo. Nakakita ko diya sa likod sa balay, drawing pa lang ang kuan sports complex. Akong nahuna-hunaan ba kay dugay naman to gipatapot dito, malata man nimo nga dugay na gyud. Hunahuna na ko ba? Grabe di makaya ning aning panlantaw sa sukatao ing anaw nagdamgo og ing ana sa para sa Davao del Sur pero taron natuman gyud. Bugtong si Gobernador Dodo Cagas. Ang uban man gud lahi man pud ilaha. Na may mga milabay na mga gobernador dire dili man ing ana ang ilang panlantaw, no? Ang ilaha lahi pod respetuon po na itong ilang panlantaw. Dili sila na mga turismo. Ang ilaha, artista. Ha? Magpadala og artista din he. Magpadala og magpalingaw-lingaw, base ganda. Ano ba? Dili po na pang turismo na. Kay panandalian man lang na. Inighuman anak. Kay imbitahon man lang na araw. Ano ba? Human anak, wala na. Magulat na po kanader araw na po. Pwede pa yung mahala sa mga artista. Ilaha po ng style. Mao po na panlantaw sa ilahang pagkapolitiko. Ilaha po ng linya. Ilaha po ng panguna-una. Kining ato ang administrasyon karon lahi po ni. Kuan turismo. Maoy gitutukan karon tourism and industrialization para sa atong probinsya sa Davao del Sur. Si Gobernador Cagas mga igala sa kupagkaybalo, kung magdamgo gani siya, iya gyud ang himuon. Ngano kung dili matuman, mo naman na siya. Unsa may rason niya dili matuman? Kung ato ning pangayoon sa Ginoo ug ato ning ubanan sa pagpaningkamot, unsa may rason niya dili matuman ang atong mga pangandoy? Sa una, pangandoy niya nga magkaroon tayo ng sports complex at nagkatotoo. Dati ay kanyang dream, isang dream lamang. Ngayon ay nagkakatotoo. Nagkakatotoo naman noon. Tagalog mo kita ba? Nagkakatotoo. Pumasok din.